na rin itindog. Sige, water to! Ano mga kaunta ba? Gusto na akong tirada karon para makakaunta. Ano man? Manira na ta? Gusto na akong tiradahon na to. Gusto man mamayot ha? 150 ba? 150. Garaan yung bata ka, oy! Kabata-bata pa ni mo? Ano naman di bata? Basta ka ba mag-diskarte? Sumitirada na ako rumbay. Okay, kita kong tiyan ng kalibangon mo ko. Diyan! Takatong bata oh! May pagkaon dala. Hey, thank you! Humanagid ko. Asa man? Mauna! Pinabawo ka na! Woo! Gusto man! Buha na ko na! Gugutom na kayo ba? Sige! Puslan man, gutom na kayo! Tara! Gutom na kayo ba? Stoy! Ditre! Uy, hindi naman eh! Ikaw! Alay dire! Sa may problema na to! Murag lami ni magdala ba? Ano ba magdala? Sekreto kan pag yung mama? Secret pa ka ha? Tapos utan! Ano lang garan nyo dyan? Ang daman eh! Tad! Sakina na! Ito may nanimaho, Tad! Nanimaho mong tae! Bitaw na! Ukpa daw na! Tae man eh! Bitaw! Kaisaan dito itong bata to! Labay na!